Busa pamati kamu kon kamu adunay dalunggan. Kinsa may nisimba dinhing waydunggan. Nakadungog mo tanan sa gibasa? Nakadungog. Kadungog mo squire? Kadungog mo nako? Maayong. So, paminaw kung doon kay dunggan, matod pa ni Kristo. Pero ang pagpaminaw, dili pa na maoy, gikinahanglan. Matod pa niya, ang akong mga pulong, kaya nga itong mabati, kanamang pulong, di ba? Kabati mong tas pulong. Ang iyang mga pulong, kinahanglang inigawas sa iyang ba-ba, matod pas unang pagbasa, di igid na mubalik ngadto niya nga dili mamunga. Kinahanglang mamunga gyud. Mutuman gid na sa iyang tumong nganong iyang gipagawas iyang ba-ba. Nakaroon kay naminaw man mo, peligro na ni. Ngano man? Unsa may nakapeligro ani? Kay kon dili gani mamunga ang pulong sa Ginoo diha ninyo og diri nako, maimpirno gitang tanan. Niya karon, gusto ba mo nga malangit? Gusto. Kinsay gustong malangit, taas ang kamot. Kanang gusto yung malangit? Oy, tulo raman kabuok. Nganong nanimbangan mo? Kaning mga tao nga nagpunsisok ni Kristo dito sa dagat, dito sa lapyahan, purting daghana ni, mga 5,000 ni kabuok. Alayo ra kay mo, ga social distancing pagita din ni. Mga 5,000 ni kabuok. Pila man kabuok ani nilang naminaw ang nahimong mabungahon sa ilang kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kadaghanan ani nila mao ang milansang ni Kristo sa krus. Si Kristo nga naghatag nila sa pulong sa Ginoo, ilang gilansang sa krus. Adeloyo ay atong gibutang. Ang mga apostoles, dusi sila kabuok. Usa nila, mibudhi igyod ni Jesus, nga sige magita itong paminaw sa pulong. Unya, ang 11, pagdakop na ni Jesus, nanagan sila, wa gani mo paduol ni Jesus for at least 24 hours. Wa sila muduol ni Jesus. Nga naman, hadlok sila nga, i-appeal og patay. Amo na siya. Nakaroon, andam ba mo nga mupabunga sa pulong sa Ginoo karon nga inyong mabati or andam mong mupatay ni Jesus? Asaman mo ani, mupabunga o mupatay? Amo di ater, lektor man mo, mupabunga mo? Mupabunga. Ah, sige, maayang. Karon, unsa may requirements? Adi, ato sa unahon, unsa may atong angayong bantayan? Ang mga kontra ba sa pulong ni Jesus? Matod pa sa Ebanghelyo na ay langgam. Langgam ba? Nakabati mo ato? Langgam, bato, o sampinit. Mauni sila ang mga kontra sa pulong aron dili mamunga. Langgam, bato, sampinit. Ang langgam, mituka sa pulong, gilamoy. Wana, wag tanang. Ang bato, muali sa gamot. Aron dili, makasood nga tus ilawom, mamatay ang bagong tanong. Ang sampinit, mulumos iyang tabunan ang bagong tanong. Apatay gyapon. May karon, kumusta mamo diha? Wa mo ilanggam. Way langgam diya sa inyong kasing-kasing o inyong unahona. Unsa man ning langgam, kung ato ning padayonon pagbasa ang maong teksto natong lahuson, gi-explain ni Kristo kinsa man ning langgam, matod pa niya ang langgam, mao ang yawa. Ang yawa. Musakmit kuno sa pulong sa tong unahona, sakmito niya, niya, wana, wag tanga, ilisa niya glain. Pananglitan ron, ang pulong sa Ginoo nga imong nabati, higugmaa imong kaaway. Kuhaon na siyawa, ilisan dayon og, dumti imong kaaway.
Bihay may inyong sundo na ni? Higugmaon. Higugmaon o dumtan? Higugmaon. Sure? Sure. Kung mga bit imong bana, ako ganyan paboritong example, bahala na mong nangaigo niya. Kung mga bit imong bana, ang pulong sa Ginoo ingon pasayloa og kapituan kapito. Sakmiton dayo na siyawa, mingon ilisan din na siyawa og pulong nga patagma sa nambuang-buang dako, magsalig na. Buwagi, buwagi. Harun makamatmo na siya. Ah, may mong sundo na na. Buwagan o pasayloon? Pasayloon. Ah, ayuhan ninyo, no? Mga mangingilad mong dagko. Ah, sige, arisatas anak. Ang anak. Okay. Kanang anak. Imong anak, tapulan kayo. Dako pa yung ikaon. Nya di yun masugo. So, pakiro pag yung istanan. Kung sa may pulong sa Ginoo, higugmaa, ayaw palaguta. Pero ang sa Ginoo, sa yawa, sakmito na niya, ilisa na niya, muingon na yung yawa, latusana, latusana. May nang disiplinahon, mag-anad ng buwag-buang. May mong sundo na niya. Kasabaan, latuson, o higugmaon, o niya, dili palaguton. Higugmaon. Uy, ka mga buutan din ninyo. Pwede na mo mga matay. Aka na ha, mauna ang yawa. Ang yawa, sakmit. Ang bato, muali. Unsa man ang bato, kanabang atong butangag kondisyon. Mubutang tag kondisyon ba? Kanabitang muingon nga ibahin ang imong kwarta ngadto sa imong isig katao. O, di ba? Nindot man ano? Ganahan mo, ana? I-share ang inyong kwarta ngadto sa inyong isig katao. Okay na ninyo? Okay. Uy, paminaw mo eh. Okay, dili. Okay. Okay kayo, hasta ako okay sa nanako. Pero inigingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan imong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Okay pa? Mingo adi na sobra na sana Lord. Awa na. Mao na ang bato kana bang muali ba? Muali siya. Sobra na sana Lord oi. Na. Ah, sige kanang sogo san nga moingon. Higugmaa ang imong isig katao. Ana. Ganahan mo na, dili. Ganahan. Inigingon, higugmaa o pagpakamatay para sa imong kaaway. Ika, di na sana madalon. O, oh, di ba? Mauna siya ang bato. Nga, wa mo ana ron. Wa mo ana nga kondisyon. Naa. Naa. Naigamay. Awa na. Di na mo. Impyerno na mo ana. Unsa man ning sampinit, matod pa ni Kristo ang mga kabalaka. Mga kabalaka. Kanang gitap-tap ninyo sa inyong naong, unsa man na, kabalaka na o dili? Kabalaka. Oh, impyerno. Ako, nagtap-tap na ba sa ko, ha? Kabalaka sa dyan. Dili, oy, duha ang meaning, ana. Nganong nagtap-tap ta, nganong ga-social distancing ta. Duha ka buk meaning. Unsa man, bunga sa gugma o bunga sa kabalaka. Kung bunga gani sa gugma, ang nasi mong unahuna, muingon ka, dili na ko ipatakod ang COVID ngadtos uban. Di ko gusto nga mahimo kong instrumento sa pagtakod sa virus sa COVID. Ang sana? Corona. Muna'y gugma. Pero kung bunga guys kabalaka, magsikag pasiplat sa imong tupad, wabaka ni virus ay. Muragwara ba ni siya muhaom sa edad na giingon da? Nga nung niyaman ni Dining. Kani ba siya ba? Masinupakon, yung kayo gadala, ginisdangan Dining. Magsikag-ana ba? Kita ka, maglagot ka. Mayroon, tag siya matakdan. Labi na na'y maubos. Ay, hindi naman dating COVID niya kung tupad. Ana. Mao na siya kabalaka. Ana. Nya og sige din kag hugas anang imong kuan, nya imong pagisa pasiritan og kuan bahalag maigo na yang mata sa alcohol imong anaan kay nabalaka lagi ka. Mga ana. Di hay man moron an, nabilong. Kanang pag tap-tap nimo bungas gugma o kabalaka? Sa gugma kabalaka. Ah, gugma kabalaka, ah, padong na mo sa impierno. Nakaroon, nung saon man ato ni pagtangtang ang mga langgam, ang kaning bato, o kaning sampinit,
Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kinahang lang mag-antos tag maayo. Unya ang ato ragyong hunahunaon nga kining mga pag-antos nako karon gamay ra kayo ni kun itandi sa kabulahanan nga akong dawaton sa Ginoo. Pasabot di ay set our minds, let us set our minds on heavenly rewards. Atong pangandoyon ang langit noon nga mga ganti, bahala nagmag-antos ta dinhi. Dako kayong pag-antos ang pagsupak sa yawa mga igsoon. Ako bitaw, na magyong ko'y pag-antos, pananglitan, kita ko ron diyan, cute kay Ignao, no? Nga, babae, niya mo smile na ko, niya mo text-text po, nga, father, na ba? Nindot sa paminahon ba? Niya mo ingora diyan ko, di lang diyan ko mo reply, di lang diyan ko mo reply, yan. Yawa ni, ha? Sa'yo na, dili. Sayon. Pangutan na inyong mga bana. Okay ka na inyong mga bana. Dugay na kayo ng nag-antos ninyo ba? Klaro kayo. Nga, daghan biya kayo ng cute-cute rin diya. Ana, pero, believe lang ko nila. Kay may kayo mutago. Adi, joke. Kamu de, wa, mga asawa, wa de mo mag-antos sa inyong bana de. Nag-antos. Ano? Pero kay lagi, di yun mo entertainun ang yawa. Sige lang yung kagakos anang yawan on. Anong nangahilo mo mo diyan? Pag-antos. Mag-antos kita. Mawabitaw ang atong tubag sa atong salmo. Ang sagit yung tubag na to? Ang binhi nga nahulog sa matong yuta. Muhataw og mambungahong. Ang binhi nga nahulog na tos yuta. Muhatag og maayong ani. Tanawa ang binhi. Kanabang seed, inikahoga na si yuta, unsa giunang mahitabo, malatak ginasiyang. Gubuon ang iyang hitsura, malatak, mamatay, madunot. Una ka ng inyong mga naong, o magsunod yung muskino, gubuon gina. Maghilakab, agas imong luha, sunod, tapot sa imong sipon, abot pas imong laway, agas panangari. Oh, guba ang imong kalinaw diri maguba gina, gubon gina tanan. Patyon gitas Ginoo ang tanan. Nya ini human dayon og kamatay sa seed. Unsa may resulta? Motorok dayon ang bag-ong seedling. Oh, kanay nindot. Kana bang ini human imong hilak? Nya mugaan man na imo diri no. Magsigag hilak kay imong bana niadto siyang kabit. Niya, human, sige ni mong hilak, mga 24 hours gini mong hilak, kay mga 3 days man imong husband dito, nagsiglumlum siyang kabit, ika sa 24 hours sa kang hilak, guba kay imong naong, ana, niya, imor yung gidawat, o tanawa, di ba, igulian na imong bana, mag-smile na ka, may nga nakakanigoy nakapaturok sa akong bagong gugma ning animal dahi. Ingon ni ka, Lord, bago na ning gugma ha akong ihatag niya. Kasauna, gugma man to para sa bana nga buutan. Karon gugma na sad ni sa bana nga nangabit. O, di ba? Mukaw yun. Sige, manindog ta.